106.7 Marino FM. Sisid na. The anchor's views and statements on the preceding program does not necessarily reflect the views and opinions of Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology, Philippine Broadcasting Service, Marino News FM Management and staff. Uy mga ikaigsuuna, ginuog ko na napukulibay na po sa Bisaya dili sa atong Gitik Gitik, Bisayaw dili sa Marino News FM 106.7. Sa Gitik, Bisayaw ni Landong Bisaya. Ano problema sa gugma? Ay problema sa kwarta kay ginuog ko. Wala mo magnasara, wa boy ko kwarta, nya siya wala sa muwa chup chup. At Juday. Hello! Happy Saturday! Wow! Ana dyan magsarta kinapuno. Happy lang dyan. Alive and kicking. May buntag. Okay, may buntag. Ano na po kita sa programang Aligri sa Bakayo. Magalingaw. Dito katulgon. Siyempre. Ang matulog, hala. O, diba? You rest. Diba? Nasa, Wow! Happy Saturday sa Tomasutik Paminaw. Diba? Nobyembre 13. Diba? Nasa, happy lang. Check, corrected. Bye. Once again, happy Saturday. Good morning, may buntag. Buenos dias. Assalamualaikum kanyo katan. Magsukol sa pagpaminaw sa programa ang sikat nga istasyon karong nga panahon na ang 106.7 Marino News FM. Happy lang. Siyempre, may buntag. Buenos dias sa mong college President Dr. Jaime Jalon, sir. May buntag Andy Halon family sa Putrico. Wow. Siyempre sa GSMC family. May buntag ko siyempre. At tumasa, may buntag sa buntag na. Hala, pamahaw na, kamalakbawa na mo. Nagka-snacks na, o siyempre, lingkod na. Samtang kapapinaw, diba? Kapinaw sa inyong tagsa-tagsa ka transistor radio. O siyempre, sa among FB page, diba? Live stream ta karon. Kay mo nag-sim ng internet, mag-on and off, mas man internet, kay medyo gikuan siya, gimenopause, di ba na gigipus, di ba ang upus, di ba nasa happy lang yapon nasa koreko, di ba? Siyempre may buntag sa Masuki sa Zamboanga City, di ba? Zamboanga City, Asia's Latin City, Zamboanga City. Buenos dias con todos ustedes, mga bonito, di ba? El hombre de Tano Barber, el hombre zapatos. El hombre de mujer. Ustedes, mga malakara, mga MYMP, Bisaya, SSS, mga GBGMP, sa pa mga DPWS, wow! Buenos dias na, di ba? Siyempre, sa mga peninsula, di ba? Luzon, bisan sa Mindanao, kang Timog Kalibutan, di ba? Di ba? Zamboanga, Chabacano, no? Buenos dias, mga MYMP, di ba? Mga Malacaraya, mga maarte pa. Maringya, Malacara pa. Di ba? Nasa Corega, wala joke lang to kamo sa di ba? Kung sa enjoy lang napunta sa Gitik Gitik Bisayaw na Bisaya, di ba? Sa Madurasyon. Kaya magawa na mga yoyoy, bilami, magsurban, mga Bisaya nga kanta. O nga inyong mga paboritong kanta, di ba? Nga inyong i-request. Kaya mo text mo sa among text line or hotline na mo nga init pa sa adlaw karong panahon na. While ang 0975-0723. Siyempre, may buntag. Siyempre sa mga silingan, may buntag. Sir Tuna Kanindot, Mambika Kanindot, Kuya Michael Kanindot. Ay, si Tata Flores, Jerome Ubaste, may buntag. Dr. Chloe Matoran, Ma'am Alian, Mami Omar, Jaro Omar family. Sir Roderick De Trejo and Mother Trejo, may buntag. Ivy Wanda, Daddy Romeo, Mami Ligaya, may buntag. Sir Eric Villanueva, Ma'am Norma Villanueva, may buntag. Elma Flor Cristel and Cedric Villanueva. Wow, Bes Chang sa YouTube kayo, Bes Chang, kumare, di ba? Kumain Luksan at Ibanban. Kaya Darwin Tumanda, may buntag. Enjoy lang, Jod. Happy lang. Kuya Mamot. Sir Kim Lasagas. Ate Beth Parilla, may buntag. O, di ba?
Oh, Mimi Lasagas, di Maslaga, Delvin Lasagas, wow. Mamida na apa, Delvin na apa, Longboy Casanito and family. Ma'am, Dr. Salian and family. Ate Jenny Napalcross, Chad Napalcross. May punta ka na mga silingan, ha? O, di ba? Kumaring Roxanne, o, di ba? Enjoy lang, Jo, di ba? Happy lang. Ako mga silingan da sa GSM Campus B. Ingat-ingat ng job mo, di ba? Siyempre ito masok sa Mampang, da Sambod. May buntag, Slimpapa, Tolikomo. Atong mga soke, mga tricycle drivers, o Piaggio drivers. Sa Barbara, Ustanan, Tibok, Zamboanga City. Ayo lang, Jo, di ba? Kuya Ryan, may buntag ko. Da sa Mercedes, Buenos Dias. Tanan, hurot, o, di ba? Siyempre, ito masok diya sa Isabela City and siyempre sa Lamitan City. May buntag. Labi na sa Barangay Baluno. Na diya ang Peace Figulayan. O, diba? Kuya Roel Mulihon. Ay, Ronon Cross, Limboy Paisal. O, siyempre, si Papa dito, Mama Bibing. O, ang mga, ay, ginoo ko. Tarusa family, diba? Labi na sa kong LDR na ko, Sir Dominic Tarusa. Happy lang. Correct. Laliling! Sa Mampang, may buntag, mga Tolong Lumbaring family. May buntag kay always so na diya, Happy lang, John, Ate Mercy Lumbaring, Tari James Ignacio, may buntag, di ba? Ay, Mami Lisa Lapinya, Sambod, ay, kuno ko kusog John diya, nakalinya John na diya, di ba? Thank you! May buntag, di ba? Yung anak, ang gwapo buutan pa Diyos, Engineer April Vincent Lapinya, ang station manager. Ay, Sir Mayo Darakan, Ma'am Jenna Darakan, o James Darakan, may buntag diya sa La Milagrosa Subdivision. Okay, masilingan diya, may buntago, di ba? Oo. That is Sos Mamigayang Adrias and family. Tiray Kino, di naman pamilya sa Urban Poricodo. Hoy! Hala, bakuskin ang radyo diya. Di ba? That is Sos. Wow, si Bisbilar Flores, o Alvar, salamat so kayo sa Milo, hangin mo giyatakan ako, Milo, di ba? Wow! Di ba? Okay, naurot naman ito yung yatag sa una, naurot na po. Yatagan, salamat kay Bisbilar, ha? Di ba? Siyempre, umana silang second dose, natapos nila sa third dose, di ba? Ate Beth Byron, family, nasa Ayala, o Kuya Marmar Suribas and family, happy lang, di ba? Mami Teldi, si Toy, Kuya Regan, si Toy, family dia. Ingat lang, God bless po. Og ang mga barangay Kawit, Tibo Kawit, Mahjong Buntag, kana di ba? Wow! Di ba nagkanta mga suki no, lugasong otodom. Sigog yaw diri, di mo otek kantaan ni, di ba nasa, di ba? Mamunit apit, o di ba ang ako pinanggada. Ang mga siyempre, si Boss, di ba? Diya sa Tulungatong, di ba? Boss Totong Bayola. May buntag, Ray Marie, Bayola, may buntag. Bukbok, pagmag yan ako, mga dalaga niya, mga butan kayo. Api lang. Pulanti, Cobio, and Perusuelo family. Siyempre, sa Triple A Fishing. Di ba? May buntag na lang. Diyan po sa Talupanon Lop, sa JP Bodega, kusog po ta diya. Spreketik, mukanta ko. Guganda ko ang kay Yoyoy ron, magsusak ko rin pak-pak, di ba? Ano na? Hala, bugno na! Di ba na sa, wow! Di ba? Gitik. Dayaw-yaw pa dyan, di ba? Ano sa kurin? Granada, I'm rolling under your feet. Aribio but broken the light in the sprikitik moonlight. Abadi, it was a long cordapi. Abadi, the green silent magic in Granada. Ole! Kanyon, anti-aircraft, torpedo, machine gun, granada. Bomba, dinamita, garan, armalite, granada. Replic 45, pistol, Baltic, shotgun, ay, batuta. Mortar, tirador, Indian pana,
Balisog, Garvey Thompson, automatic rifle, surit-surit bazooka, grease gun, time bomb, chakorno, chako at granada. Kampilan ko silusundang gabas karote, judo karate, granada. Boxing, basketball, wrestling, cocinero, houseboy, ganero, housemate, mayor duma. Driver, konduktor, pasahero, inspektor, cochero, foreman, kapitan, el caminero. And when there's an aeroplano, helicopter, granada. Barko, submarino, pampot, kuitis, ventador, granada. Barbero, abogado, inhenyero, maestro, supervisor, doktor, nurse, pasyente, attendant, piloto, stewardess, artista, regional announcer, director, producer, cameraman, tailor, tindera, waitress, hostess, manager, masahista, security guard, labandera. Then Monday, Granada is Catholic, the fruit nut I'd like to eat, romantic and gay. Ole! Wow! Lami jugay! Lami jugay! Wow! Wow! Happy to. Oy, gapi na dyan ko ang Taylor, ha? Kaya nga si wa may Taylor, oy, di ba, nasa ko, waday Taylor daw, Taylor, di ba, di ba, wow, happy to. Hello, may puntang ito, masuki di sa number 1 nga tailoring diri sa mga series ng mga peninsula, ang masuki ng military, Navy, Army, Coast Guard, mga agency, nurse, doctor, sa mga diao, mga estudyante, mga maestra, wow, nagpatay na dyan sa pinakasigat nga tailoring diri sa mga city, ang ZNJ Tailoring. Sa putik sa mga siri. Sa wow, happy, salamat sugayo. Sir Paul and Ma'am kasi na Castro, di ba? ZNJ Tailoring by Castro, di ba? Kuya may labo kayo si Chico, Alvin Bagondol, wow, John Malin, si Dennis, di ba? Puti o gitom, o si Naikuan dia, o walay buhok, nga puti on po, mistiso, si long hair po nga. O siyempre, si Baby Chino, si Papa Chino, o kung mga kiddos nila ni Sir Paul and Ma'am Kisa Castro. Hala, sugod na katong pulido kayo, ninot kayo mugtahi, di ba? Labi na mo tayo si Alvin Bagondol, mga short, wow, ginoo ko. Ako nagso sa short, gargay, gagahi, dyan ang akong kuwan. Gagahi, dyan akong paa. Ninot kayo mo tayo si Alvin of short. Siyempre, may mutang ito, masukay, mga driver, mga kwanda, bodigero, masama na tigang tagbigasapang. Hoy, nangaon na dyan sila sa Kainan Express. Sa Kainan Express, sa Santa Cruz Market, may mutang, ha. Kaya long hair, yung asawa yan, ha, kung yung sidekick niya, wala, hungit. Sir, peda, ito mga kusuki niya, gakaon, wow, hungit. Wow. Nagtututong laway ito sa kalami sa pork chop nila ang kuwan. Pagpagalaga ang pork chop na pa. Medyo kayo, koreko. Salamat po kayo. Siyempre, diya po sa Hamja Itiris, di ba? Halal po na siya, mga ate na kumasuki po na. O iyang mga pamangko na, may buntang ko. O diya sa mga kuwanda, sa mga bugasan diya sa Santa Cruz Market, wow, galing na nila. Natakta na sila, nagmarino sila, di ba? Labi na sa Trumata Bake Shop, dito sa may BJ-han. Diya, BJ, lamig kay BJ. Dagang kang BJ dito. BJ na sa Santa Cruz Market, di ba? Lamig ka, early in the morning, BJ ka, di ba? Di dyan magsakit imong bagang, ko. Mas maayo pa imong kidney. BJ, Buko Diyos, dito tao, di ba? Di ba? Mga Enriquez ba ito? Tatituan, silingan ni Mampeng, di ba? Wow, di ba? Siyempre, Daddy Alex Minyosa, sa Hello Hombre Zapatos, may buntag. Siyempre, ingat lang yung mga boys, madawag tiyan, bantay lang dyan ang mga di ba? Mamili ko niya sita diya sa, siyempre diya sa Tano Barbershop,
ang number 1 nga barbershop niya sa Mongas City. Tano Barbershop, mami. Rafi, Dodo Del Mar, di ba? O sa Tinday. Siyempre, di ba? Galing na, no? Ang The Sisiab Snack House. Ang The Sisiab Snack House. Di ba? Ang lamihan nga melty, di ba? Na diya sa The Sisiab Snack House. Nay shumay, nay siupaw, may mga lumpia. Pwede mag-snack ka diya, di ba? Order lang, di ba? Na lamihan melty na sa Dacon Village Home Subdivision. Rikondo, bamba, gano, di ba? O, siyempre, lami po di, gino ko, lami na kayo, no? Kay, wow, nakairing-iring lang ko, tinuod no nga alas 11 na ang curfew sa mga vaccinated, no? Ug tinuod na siya, mag-ampol lang siya, di ba? Oh. Ug makalaag na og lockdown ang mga vaccinated, og tinuod ba buga na sana all, di ba? Ko. Hala, pa-vaccine na. Mo day dagang naglinya sa may Petit Barak sa City Health o sa Red Cross. Dagang galinya kay ko. Kana jud di ba? Huy, kami ganyo alive na ganing minababaksin mi. Di ba? Hadlok wala sa masumbi. Hoy, ginoko, di ba? So, inyo please, hadlok na ka mamatay. Mamatay ng tanan, di ba? Nasa, Una-unahay raman na, di ba? Nasa, di ba? Ang kita is enjoy lang ta. Habang may buhay, enjoy, di ba? Ngayon ako nga, kung di na ka-enjoy sa buhay mo ngayon, subukan mo ang kabilang buhay. Yun ang sa kurikan sa panlikuan. So, life is too short to be normal. Usay, mapabangbuang punta, di ba? O, abnormal. Wow! Di ba nasa, life is so short. Kaya nga naman, panda ka, hindi ka tall, short man ka. Life is too short. Wow, man. Kay Lamidyo. Di ba? Oy, mamla kanauban paputot-putot lang na pinunak kayo. Taas ka nagdila. Wow! Salamat sa kayo, Mama Arjen Pahardo. Di ba dia sa Samanas Batchoy? Na always sugahatag na mo, Ginoo ko. Every day jud naglaladyo na. Nagpadala og Batchoy, Ginoo ko. Uy, sa tinood lang no. Sa Mami Arjen, sa totoo lang. Kasi ito Bisaya, no, Mami Arjen, no, di ba? Sa tinood lang, no, tinood lang ito mga sukin na paminulaw, ginoo. Nagkalami ang kawan, batsoy sa sabana, si Ugatong. Dito may katong wala kubig-kubig ba? Katong kubig-kubig ba yan? Tilaw ko ba? Wala pag gano'n pag. Everyday ko, wala, nagkalami lagi Mami Arjen, no? Nagkalami, di ba, Mas lami ba katong matchoy sa dapat sa east? Katong sa ilang matchoy dito? Mas lami bang sa manat matchoy? Yan sa kurigan. Tingnan si Mami RJ nun. Padalan ko na si Lando ron. Wow, di ba? O diya sa Ika and Zen Round the Shop kay kusog mo tayo di ba? Kusog mo tayo, magpalabada mo na kay Ginoo ko, ikapat nga business mo labada, libre na unong ka kilo, di ba? Nasa ko, happy lang, happy lang dyan ko, Ginoo ko, happy, di ba? Ano na? Mukanta na po ko. Ano sa? Kay disco ta, mag-disco ta ron. 8, Happy lang. Di ba na siya? 6. Ginoo ko. Si Manong ni Artim sayaw o pugi. Nikuhan babae na yung kisi-kisi. Kasunis mapikas ang gisi-mingisi. Why? Misyagit ang babae. Diskoral ang bailihan nga gikural. Ilam sa kalubihan, taliwala sa kawayanan. Diskoral, musayaw bisag kasagingan. Musayaw pa bisag kadaruhan. Sinday nagtsatsan hayang nalamba. Kabukas ang sayaw, wala nang baliga. Nakita ang litaw, kamong gibasa. Wow! Sako sa arena. Diskoral ang bailihan nga gikural. Ilang sa kalubihan, taliwala sa kawayanan.
kawayanan. Disco, diskoral, musayaw bisag kasagingan. Musayaw pa bisag kadaruhan. Wow! Nakdiskus lolo nga upaw o ulo. Natuban ang kalyo, mituyok na sengko. Nabiang nga lunat, agutas, mihangag. Misuulang ubag. Disco, diskoral, ang bailihan nga gikural. Ilang sa kalubihan, taliwala sa kawayanan. Disco, diskoral, musayaw, bisag kasagingan. Musayaw pa bisag kadaruhan. Disco, diskoral, musayaw bisag kasagingan. Musayaw pa bisag kadaruhan. Aray, ginawa ko. Aray, malayo ko sa milk tea, gikan sa sisiyabi ko. Aray, gigutom ko. Gigutom, salamat. Uy, salamat sa kayo, kayo. Magupad sa niabot ang batchoy sa mas batchoy, og ang milk tea, gikan sa sisiyabi. Salamat sa kayo, ha. Salamat sa kayo, Mami Arjen, og mga Bisangsang, Bisaya Flores. O, salamat sa kayo, di ba, o. Tulo ka milk tea, o guhana sa, o, di ba, o. Og tulo ka batchoy, gikan sa bana. Salamat sa kayo, ha, nasa, o. O, Hinahot po tayo ito nakadungog no magpadala sa campus A lang niya. Ibili na sa guard. Na-text lang sa mong hotline na sa guard house, sir. Wata ka balo nga mag-order naman sa tuk-tuk, sa Grab, sa usana, di ba? O kaya pa-deliver dia, Ngano ka? Di ba? Sa campus A lang nga. Salamat sa kayo daan, ha. Thank you! Ang mo to, paso. Basta happy lang, Jodo. Happy lang, Jodo. Naminaw na sumiarjin, no? Naminaw mo dito, no? Maduni ko as Lando daan. Baka mga ano sa matinga ako kay Mare si Papa Jones sa'yo kayo. Nadalag batso. Ay! Lamihan na yan! Masay mo, masagin po. Masay, enjoy lang. Enjoy lang. Happy lang ito. Kaya mo siya kayo magkontak sa mga balita, mag-uulin nung ta, magkasakit nung ta. Hindi na maminaw tayo dito, puro katawa, puro sa, malingaw pa itong minaguan, di ba? Nabago pa dyan, mga tamis pa dyan, mga check corrected by, di ba? Di ba? Di ba? Enjoy lang. Happy lang. Sige na. Kaya namin giandam nga musikang pinisila para ninyo. Kaya mo inom sa kog milk tea. Og mo higop og gaming sabaw. Gikan sa batchoy, di ba? Thank you, Jo. Thank you, Jo kayo, ha, sa Baras Batchoy og ang The Sisiab Snack House, di ba? Salamat, Jo kayo. Ingat-ingat lang, di ba? Congratulations! Correct, di ba? Og sa akong polo, salamat kayo. Sa akong short, salamat kayo. ZNJ Tailoring, di ba? Di ba? Hala! Ato nang ilamba! Ibulan! Ilabyo! Pak! Ganun! Ang mga musikam ni Sayang ating andam sa itong mga sukting paminaw. Pak! Regine! 106.7 Marina News FM. Sisid na. Ito ang Tunog Marino live broadcasting from ZSCMST Campus sa Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisid na. Wow!
Ay, kalami. Mamasa ta sa mga live streamers na to, ha? Live stream ko sa mga FB page, ha? Ang 106.7 Marino News FM, o, diba? O gamong text mo sa mong text line, hotline, ha? Init pa sa adlaw, init pa sa bonfire, diba? Oo. Wow, diba? Ang 0975-0723036. Happy Saturday, Sir Lan! And to all, always watching live, I really love my Pisces horoscope. Ingat palagi, mga pogi, sir. Di ba? God bless. Ingon si Mama Anit, Garos Balmania. Thank you, Mama Anit, ha? And your family and your kiddos. Huwag mo masilingan diya sa tumaga. Please play my favorite song, 10 Guitars. Salamat, mga pogi, sir. Love lots. Ingon si Mama Anit, Garos Balmania. Hello, good morning, Migo. Hi, good morning. Yung si Jerry Garcia. Andy Garcia, pamilya diya sa Tumaga, Por Centro. May buntag. Silingan na sila ni Ma'am Anet. Pakpakan ng ganon. Wow. Ingon si Princess Jasmine Tarusa. Regine. Awu. Buenas también contigo. Shout out, Kuya Lando. Watching you live from Qatar. Cape safe po. Wow. Ingat po dahil sa Qatar, ha? Di ba? Princess Jasmine Tarusa. Di ba? Wow. Wag yun sa kanini ko, ni Earth Dominic Tarusa. Ikaw saan mo si Papa dito sa Barangay Baluno. Di ba? Ingat lang diyan, ha, sa Qatar. Di ba? Qatar. Dili ato. Qatar lang na sila. Qatar. Wait, nasa po na sa kuan, naman ka ng Qatar, na po na sa, doon Qatar daw. Hay naman, Samar. Nasa Samar, Qatar man, Samar, di ba, Uy, na po na sa kuan, na po na sa Kamigi, na po Qatar man dito. Joke lang, nasa kuan, Basta ingat lang, stay safe lang and healthy diya, princess, di ba? Dutag nga niya, Princess Jasmine, di ba, di ba? Murag ako, Princess Lando. Hello, good morning. Good morning, Idol. Watching live. Siyan tuloy request kong kanta, Idol. Beer by Etchy Worms. Beer daw. Og upuan by Glock 9. Og Tatsuluk. Di ba? Kini ang Tatsuluk. Bana masansuluk. Di ba? Nganong nagpananak. Kay hilig siya og Tatsuluk. Ay, ginawa ko. Mga bayot gusto og Tatsuluk. Kay daggan dito. Ay, ginawa ka lang medyo kayo. Happy lang, di ba? Salamat, Idol. Contesta, baya con Dios. Con bene con boss. Joke lang. Di ba? Salamat sa Lord, Idol. Salamat po sa request na ko gahapon kay wala na play. Awo. Nas Ruben ko Yamel. Di ba? Hello, good morning, sir. Ingon si Marian Cabalona. Di ba, kuya? Marian Cabalona diyan sa GP Bodega. Hello? Og imong mga boys, og imong bana, og imong mga gagaw diyan sa Korea. Og ni Madam ang tagkuan sa GP Bodega, di ba? Salamat po kay Madam, ha. Og ni Sir, salamat. God bless po. Stay safe lang and more blessings ninyo. Ampo jud namo kana, di ba? JP sa JP Bodega, di ba? Mga ayos sa migdadli ka kay Morg na pa dagang pa migbulad mga December 1 na. Joke lang Ginoo ko, di ba? Di po ko magkanunay kay Ginoo ko ang Yorick, di ba? Lagan, salamat yung kayo. Bulinaw, sulig, lapu-lapo, di ba? Usa pa tong mga kuana, di ba? Danggit, di ba? Isda nga bayot, danggit man, danggit, di ba? Kay naghahang pa daw ang kuan, di ba? Uy, gihangan daw kay kuan tubig, isay tubig kay para mo lang hang dito. Wow. Good morning, Sir Lando. Pasyot sa Durunan Tugunon family sa Kabasalan, Zamboanga, Sibugay Province. Please play the song Just When I Need You Most, diba? Just when I need you most. Just when I need you most. By Randy Van Warmer. Thank you and God bless mo. Keep safe. Ayaw cool. Watching live always. Present kumigo. Shout out sa kuang friend nga si Princess Jasmine Tarusa. Ingon si Jerry Garcia. Kami na good ni. Awo. Regine, awo. Energetic kay kagaron, sir. Always to go. Energetic to go, di ba? Di ba? Hoy, si Arak. Kumusta? Kumusta mo ka misita na ko, Arak. Bantay na mo gagaw ni mo. Marian, misita daw sa nako. Apo kabalo, di ba?
Wow! Pre! Pabati, pre! Ingon sis, Captain Franco Alzate from Singapore with love. Hello! Sir Franco Alzate, di ba? Ingat-ingat ya sa Singapore with love, di ba? Sir, alam na pag-uli ha, di ba? Di na ko ganag mga chocolate kay magkuhan na, di ba? Ay ganag og chocolate for the black chocolate kay good for the health na Black chocolate o black label chocolate, di ba? Okay, manikinam sa mga marino, sir, bantay lang ka, sir. Regine, awu. Wow, dito sa itong mga texters, wala ka na ng mga 4,000 na sila, di ba? Good day, Madam Lando. Pag-greet ko dito sa Basilan, sa Water District, from Basilan, boy. Isabela City. Hello! Diyan sa Isabela City, Water District. Ingat-ingat lang, Basilan boy daw, di ba? Di ba? So na po, Basilan girl. Ingat-ingat lang. Pak. Ganun, di ba? Basta enjoy lang dyan, di ba? Usay mo gusto itong kinabuhi, no? Ako gani ako gawlingon ako Ginoo. Usay gani ako ha. Usay gani bisag sayop ko no makiglalis jud ko. Mo di ba makiglalis gyapon ko. Kay wala lang. Gusto na ako gubot. Gusto lang dyan ako nga gubot. Di ba? Di ba? Nabiyay tao no nga bisag sayop siya. Makiglalis gapon siya. Kay wala lang. Gusto lang dyan niya o gubot. Gubot. Ana lang dyan na siya. Di ba? Una ba dyan mga tao na komedyan lang ka ba? Bisag sayop siya. Kung ano dyan ka kuliton dyan ka para magkasukol lang dyan ka o kung magubot lang dyan ba? Na dyan tao yung bantay lang dyan na di ba? Ako dili istorya lang to para pakuan ba, di ba? Mabuang ko bayot nya usay po no usay po ning ko usay pa sa tong kinabuhi no labi nagwa ta gibuhat dami nga to mo yung tong nanay nga tapulan kay ka Ginoo ko unsa wala gani gibuhat kasabaan pa jud matinga na ang mga tapulan kung anong kasabaan man kung tapulan man ko nga wala man ko gibuhat di ba ay nagasapi na mga tapulan kay wala sila gibuhat di ba kana nagibuhat nga dautan mo ni kasuk-an nimo gawin ko di ba yaw-yawan nimo kana mga tapulan way gibuhat ayo kasuk-i kay wala sila gibuhat nga kuan dautan nagpuyo lang na sila kana di ba tinuod dili di ba? Okay na? Wow! Di ba? Diyan si Lolo's Motor. Hi! Hello, Sir Lan. Happy Saturday. Gamay lang akong radyo pero galanog-lanog ang imong tingog, Sir Lan. God bless. Wow, Ginoo ko. Uy, baka mabuto ng radyo niyo na, ha? Ngara kay kada Loloy. Di ba? Muna na ko, Loy. Muna ko ron, Loy. Muna ko ron hapon, Loy, ha? Andam kay snacks. Bantay lang yung kaon. Okay, matuko sa kawit. Matuko sa kuhan akong amigo kay namatyan to, namatay ang papa na siya, di ba? Di ba? Ito sa kawit na siya, di ba? Uy, mas may ito, kay pinanggara po ko ato. Ato unjo na to, di ba? Siyempre, mga kuhan na guna, di ba? Siya. Uy, di na ko mag-horoscope ka. Hindi na ko mag-horoscope kay ato sa ipa-play ang music. Sa ito yung request si Kuya Mela Bukay si Chico gapon, di ba? Wala, ambot lang. Uy, kalimutan ang yang kuan karon ang yang kuan beer daw kay mag-inom sila ron beer, Red Horse, upuan by Glock 9 og Tatsuluk, di ba na sa Koreka la ato sang i-play ma-request sa masuti paminaw amigo hala ilabyog na ilambat bianat kay anaw tiratoy hala Regine Ito ang Tunog Marino Live Broadcasting from ZSCMST Campus sa Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisi na. Huwag kang masyadong maawawaw. Ingon si Camila Bukay ba? Ingon si Chico. Hi, salamat Jod. Kiki-play na Jod. Dili Jod ko malimtan. Salamat, Idol Ruben Pahardo. Sisid na. Ngayon sa pulo, Sir Mel.
Way mapaigo kay double XL. Wow. Ano, dito, kulay ko, di ba? Dalawa, Kuya Mel, no? Di ba? Reggae, no? Yeah, the begging, no? Begging, di ba? Begging, di ba? Reggae version, di ba? Ana dumi ka advance, di ba? Hello, Sir Lang, good morning. Pasyot ko diri sa Kalayaan, Tumaga. Asarani family og Etik family. Salamat po ingon si Etik Tubal Analin. Wow, salamat kayo ha. Mga Asarani family og Etik family sa Tumaga. Salamat po kayo. Hi, God bless po. Stay safe lang. God bless by Lando, Mindo and family. Di ba? Ingon si Mindo Iking Sala Cornel. Uy, salamat kayo ha. Nasa dito sa Butuan na siya, koreko. Naon ang beer pa jud Kuya Mel, no? Di ba? Manay mo yun sila nga, duhalan jud ko, no? Duhalan jud daw ang pinaka-honest. Duhalan jud ang pinaka-honest sa tibuok kalibutan. Duhalan jud ang pinaka-honest. Di ba? Ang isa no kay bata. Ang ikaduwa kay hubog. Ingon si Father Roy. Mabog, di ba? Kasi sige, beer, mabog, mutugang ka na tinuod, di ba? Mutugang ka na tinuod. Ina kong bakakon kung di ba tinuod na sa di ba? Doon na pinaka-honest daw, ingon si Father, di ba? Ingon sila, doon na pinaka-honest sa ang bata. Okay, siyempre, di ba? Di ba? Okay, may yung ita, doon na, okay, may yung ita, umayong tag nga umayong tag gani ang laki mo yung siyempre mali na. Di ba? Pero pag ingon ang mayong gani ang bata nga siyempre may ebak na ginawa ko. Di mo lang kana kani. Ni na ang bata, siyempre nanay ko. Ay, gano'n. Uy, lami dyan nito kayo, no? Bugnaw kayo, Unsa kanyong ibuat, i-text daw, be. Unsa inyong ibuat gabi, kay kusog kayong ulan. Kusog kayong ulan, ginuko, bugnaw pa dyan kayo, di ba, Unsa inyong gibuhat gabi, kadlawon ba to na unsa, di ba, Stay sa mo, be, para makabalo, be, nasa, Or kung sa mong hotline, para ka nang, dili kuan, ha? Dili sutsab, ha? Dili binastos ka nang, aligri ba, unsa inyong gibuhat ba, nasa, correct, di ba, sa inyong gibuhat ka na, ganyan kadlawon ba to, gabi ba to, kadlawon, kadlawon dayo, di ba, Okay, kusog kayong ulan. Unya, bugnaw kayo. Ako gani, wadyo ko'y kikuan kayo. So, wak man ko'y kikuan ko kay, sabuno na mo, nga, wala mong ko'y partner, di ba, nasa, di ba, wala. Ang tandayan, ang unlan lang. Di ba? Wow, di ba, correct, di ba, wow, di ba, wow, idol, ingon si Kuya Mela Bukay, si ko, idol, special request daw, ingon ni Madam, labis na sasaktan by Jenilyn Yabo, di ba, nasa, okay, always na ba si ma'am sa kilid niya, di ba, sa kilid, tumoy-tumoy din na si ma'am, kaya di ba, okay, si long hair, si akong boyfriend, si Alvin Magundol, hala, nasa naman tong love letter ni Alvin, wala, nato ni mo, no? Nani Ruben, kwanto Ruben, ha? Tama. Ikaw ko magipagunitan, ba't ano ito? Uy, di ba na, dili na. Kang Dominic na. Sa kurito ka na. Hoy, lami na kayo, alas 11 na, mga unata, indol na mga Diyos sa, para sa catering, delivery and function, idahil ang 0905-380-9975, di ba? Ang barcode sa Buanga, di ba? Idahil lang, kung gusto mapareserve sa ilang garden resort, wow, idahil lang yapon ang same, 0905-380-9975, or sa ilang landline, ang 991-9068, di ba?
O siyempre ang Prince Lechon Tilawilang, nice latest reso mga hot spicy seafoods og lechon belly og napilay ko ano ba. Pak ide lang ang 0936404014. Siyempre Sabado karon. Siyempre ana jud ang atong kapalaran karong adlaw. Siyempre ani ana. A few moments later. Correct ana siya. Wow, di ba? Hello, may mutag, siyempre sa akong mga kababayan diha. Kababayan ako diha sa Sogod, Southern Leyte. Aruy, region, awu. Wow, ako mga igsoon diha, adjo mo ha. Adjo mo jaga intaw kay kusog na November o December. Daghan yung bagyo karon sa daghan yung bagyo nga mosulod sa Pilipinas karon, di ba? Ingat adjo mo diha, di ba? Second Dublado, Dublado Zone, di ba? Danit sala kaday, danit kaday Padisyo, mosulod kaday Joel, mga Montago. Si PJ, Dizon, si Kenneth, si Abby, si Julian, o si Jen sa Dublado. Paka na sa wow, guwapa guys, Madam Landing, di ba? Na! Ay, tinuod na nga, ginawa ko, di ba, siya ko, siyempre, may magandang umaga po, sa akong mga igsoon diya sa Manila, sa Quezon City, di ba, sa St. Joseph Townhomes, di ba, si Ate Ed, Dublo Malabag, sinong Monday, Bagato Malabag, Kemuel Jen, Christoph Kyra, di ba, o galabi na mga igsoon diya. Magandang umaga po sa ating lahat. Wow, Tagalog, di ba, in English pa, good morning, di ba? Sa French pa, bonjour, di ba? Aris! Di ba? Uy, sagugma, Aris, no? Ay, ginoong, karon Aris, gibati karon Aris, medyo na kay mga flirt karon Aris, di ba? Flirt karon. O, siyempre, imo dyan na makatch karon ang someone nga napalibot ni mo Aris, di ba? Kay medyo yung kapatid karon a little harmless lang nga flirtation karon is one thing, di ba? Harmless nga flirtation lang, mga flirt diha po. Pero alang ka carried with your mga imong carried sa imong mga romantic fantasy karon Aris ha. Ay lang ka carried away. Kaya siyempre siya Ang mga single nga Aris, ang mga single karon Aris, single. Medyo kuan karon little guarded ka karon adlaw. Kay medyo labi na katong mga singles nga those who are making advances katong mga singles karon. Wa mo advance wa pa kani kauyab kung ano na dayon Ginoo ko. Hoy, kamo gara po mo ay mo sig pagana mga single. Maybe siyempre ayaw mo kabalaka kay ang mo abot ang gugma na ninyo Aris. Di ba mga single Sa imong karya trabaho karon Aris, sa imong karya karon. So ang imong success, ang imong kalambuan karon. Medyo nag-aros na juron, aros kaldo, aros kuan sa bugas, unsa pa na di ba? Ang imong success karon, Ginoo ko, di ba? Lay Ginoo ko, ngano man na siya, kay medyo pabantay jud pug ka. Pagpatay-bantay jud kay naay kasina, naay mga envy o jealousy, no, di ba? Na yung mga envy o jealousy. So kung naglingkod gani ka sa imong tabuan karon, ayaw pa dool sa mga jealousy nga window at tuto ka sa putahan. Ayaw lingkod dito pa dili ka silosan sa imong mga kuyog na co-workers diya. Pagpatay-bantay ha. Di ba? Di ba? Ay lang sa paapiktar karon Aris. Jealousy. Nabadya kanta, jealous guy, di ba? Will be a jealous guy, di ba na sa imong panglawas sa kaimsog karon Aris, sa imong panglawas sa kaimsog karon, di ba imong makita karon sa imong kagalingon nga nangita kag advice karon para sa imong problema karon nga medyo nag-trouble karon nga mag-diagnose karon sa imong kuan nga imo pong ipatambalan recently lang, treating recently karon. So imo jong pagkakuan imo jong imong pangutanon imong pamilya karon or imong trusted friend karon or syempre or even a qualified medical practitioner. Imo jong kuan na. Okay na kay mga kuan karon na ingat-ingat lang jud.
Bantay-bantay, di ba? Uy, palay, ako nang ingon nga bulag Krista nga, pwede ka magpalay sa kuan daw, magluya-luya man daw ko sa kuan, magluluya man daw ko sa Monday to Friday sa pagbasa sa inyong kapalaran karon. Kay Saturday man, paspason para palahi mo ba, kay Saturday edition man, di ba, nasa o, di ba? Mga nasa ko rin ko, So, mga advice karon sa mga praktisyon na karon, ha? Diyon, bantay tayo, muna maminaw, ayaw pagsipyat karon sa mayon yung radyo kanina, kasi yung kapalaran karon, di mo minaw, na ginuko. Kay paspaso kayo karon, kay ingon mo na kasi, fast forward daw. Ay, ginoko, kagapo yan lang sa gano'n. Ang imong sorte nga numero karon Ares is 46, 34, 31, o 20, di ba? Taurus. Sagog Taurus. Ang imong mga prospect karon Taurus, mga develop kag mga romantic karon nga relationship karon. Mga develop kag romantic relationship karon Taurus. Ninot kay Taurus kay high karon, ninot kay Taurus kay taas kayo ang kon. High today karon Taurus. Imong karon mamit nimong someone karon. Imong may mamat karon isa ka tawo karon nga you find charming and warm, di ba? Di ba? Charming and warm. So bugnaw og init, charming and warm. Bugnaw nga init ka pagkatao, imong may mamat karon. Ito nila, bunggaman, mamit man dyan niya ang wan, napay charming, warm pa dyan, wow. Nag-init-init, ginawa ko. Ay, ginawa ko, good luck, Taurus. Diba? Sa imong karira karon Taurus, dili dyan mo ma-afford karon, di ba? Dili dyan mo ma-afford mo karon to labi nang ato ka sa at a certain point karon, Taurus, hindi ka mapanam. Dapat dapat magkugi jo karon. Usap nang kugi na mag-work hard ba? Work hard, di magtinapulan, di ba? Di ba? Mag-work hard gito karon, asa man ka karon. So ayaw jud ikuan mo ka mga kuan, mga chismis, mga ano sa ang katapol sa ayaw jud na itugot karon kay dili jud ka progreso sa imong trabaho karon Taurus, di ba? So continue lang sa imong trabaho karon, sa imong work hard, and syempre ipaikot na ang kalawmon and dig deep into your reserves for fortitude, di ba? O ang imong determination, fortitude, di ba? After sa 30tude, fortitude, 50tude, di ba na sa di ba? Ay nagapalaluya karon Taurus. Sa imong panglaw sa himsog karon Taurus. Nagkinana po karon nga sensible karon sa imong health karon Taurus. Ayaw pagpili, don't choose ka ng mga medyo dili maayo nga diets karon, di ba? Kanang labi na kanang nakita nimo nga sa TV, kanang mga TV karon or mga labi na kanang mga TV nakita nimo sa mga TV kanang mga ayaw jud ka. Labi na mga exercise pod. Stick jud ka. Imo jud kanang stick to the basic jud ka. Basic nga asa nimo that you know nga ang exercise nag-work. Dili kay nag-exercise ka pero wala mag-work, ayaw na lang. Basic man pero nag-work sa imong body, okay lang na siya. Di ba? So, healthy diet and regular exercise lang jud Taurus. Wala ingat lang. Imong swerte nga naman karon Taurus is 47, 25, 26 o 15. Gemini, di ba? Sa gugma Gemini karong adlaw Gemini, magdala ka nimo special nga okasyon karon Gemini. Wow. No, karon nga mugawas mo sa imong balay while you go out. So enjoy imong kagalingon. Og siyempre, may mamat nimo ang mga bag-ong tao. Di ba? Mga NPA, New People, Army. New People, mga bagong tao man, di New People, Army na lang. Para social, di ba? Nasa di ba? Aray, onya na, kay mga daw ta nasa di ba? So i-sure lang jud guys, mo ta Gemini nga mag-dress ka to impress. Di ba? Ma-impress sila. Ayaw pag ragid-ragid kay kuan na sa wow. Bungacious man para mag-catch ang mga attention. Ang mga tao ba ikaw jud ang wow, ginoko, star of the day o star of the night. Hala, good luck Gemini. Sa imong karira karon, sa imong karira o trabaho karon Gemini, ay ginoko, matubang jud karon mga wala opposition or competition karong adlaw. Batay ta ha. So mag-atubang jud karon mga competition karon sa imong trabaho Gemini.
So this time is perfect nimo karon. Kay you can take on bisag unsa man ang mga challenge karon, unsa man ang mga proyekto nga nag-challenge nimo karon. Don't worry. Imo nang matrabaho, Gemini. Oh. So, manayon nga, at tubangon mo, you have to face with no opposition. Di ba? So, dapat, ano to ka? Ayaw dyan ang mga opposition. Kanang kuan lang dyan, kanang karon. Kinsay nagdumala karon sa inyong tabawaan. Ayaw na mga opposition. Kay ginuko, opposition na gani. Di ba? Karon na, ana na sa Gemini. Sa inyong tabawaan, ha? Bantay lang dyan ka na sa, baka nagunaw na kaglain, bantay lang dyan ka, walay kuan diri. Kontesta. sa imong panglawas sa imong karon Gemini. Oy karon imong adlaw kay magalingon karon imong pamilya, imong family members karon. Imo jong atuon nimo sa doktor, pakuyog mo sa doktor for a general check-up karon. Make sure nga ilang immunization, dental, ilang vaccination, unsa na ba, okay na ba? O kompleto na ba? Pwede naman magpa-vaccine dahil mga 18 below, di ba? O 17 below, no? Di ba? So make sure lang, So kung wala magani na sila ikuan, okay magkalang immunization, o kung dental, wow! They are they are healthy karon. They are feeling well, very well, di ba? Wow, ginoko birthday. Hoy, imong swerte ka naman karon Gemini is 47, 34, 30 og 53. Cancer, di ba? Hoy, cancer ang gugman nimo cancer karong adlaw cancer. Dili kang ma'am, cancer lang, di ba? Sa karong adlaw imong romance. Highest real na joy posibilidad karon cancer nga mag-chance na kay chance nga ma-encounter nimo with a person nga imong gipahin nga he or she is very attractive. Wow, Ginoo ko imo na makita karon ha. So di man kayo distinct posibilidad nga imo siyang ma-meet in person or syempre or in a work related nga sitwasyon. O imo sa makita karon so humanay maka-prove nimo karon nga interesting mo na magkataw ka interesting nga encounter cancer, di ba? Di ba? Yeah, baby. Kung buhay pagka cancer, na Ginoo ko, di ba? Sa imong karir nagtrabaho karon cancer karon tao, di ba? Karon cancer no. Bantay-bantay ka, watch out karon. Watch out of falling debris. No. Alam na basta na building no. Watch out of falling debris. Use helmet when you are working. Di ba? Labi na ay mo pala paingat mo labay mo building ha. O kanay mga hulog dia pa na. Watch out of falling debris, di ba? Debres, artista man ha, si Debres katong mubo nga kuano si Bakulik ko. Manay ikaw cancer, magbantay-bantay jo karon cancer. Labi na sa imong professional nimo nga kuan ha, adversaries nimo. Kay nay mga tao nimo karon nga mag-discredit nimo. Discredit. So walay mangutang nimo kay discredit man. Kanang credit mangutang man na. So discredit man ni, walay mangutang nimo karon. So ang imong mga competitors karon are gaining on you. So kinahanglan jud ka imo lang ikompronta karon sila. You have to confront them as soon as possible. Bantay ha, ingat ka. Kaya nakabalaw naman ka nakailan na ka sa imong mga karibal karon nga looking for every opportunity nga to put you down. Mana imo sila ikompronta karon cancer, di ba? Sa imong panglawas og kaimsog karon cancer. Kung nag-suffer ka og mga chronic health issue o chronic, di ba? Chronic na sarsari so na may chronic diri katong chronic Chronic man ito. Cancer pa magkadao, di ba? Una ka chronic health issue, cancer ko ng adlaw. Ay Ginoo ko ng adlaw. Will help you tabangan ka will help you out karon. Mag-offer some pain kuno kag some pain relief, di ba? So matabangan ka wala na pain. Some pain to na sa putik ay some pain. Sa mga Peninsula some pain hospital, di ba na?
Oh, kaya ang imong level of suffering karon is likely nag-reduce na siya. Oh. So wala na imong chronic health issue karon. Oh. Thank you. Oh, so dapat you have to do something in order to lift your spirit, imong espiritu karon. O mag-boost ta imong energy level karon. Oh, cancer. Imong swerte nga numero karon cancer, imong swerte nga numero karon cancer is 54, 43, 24 o 16. So, di ba? So manala to ng seto para kanong adlaw pakpak kanong ganon. Hala to mo ha kanon sa to kung so tinuod to akong istorya. Oh, kay di kay dili wala jo ko mamakak kay ngano man istorya ko ninyo hubog-hubog ko ron Ginoo ko honest ko ron kay hubog ko ron. Kay ikantahan ko ni Kuya Mel og beer, di ba? Oh, di ba? Ibuhos na ang beer. Hello. O, diba? Nasa ko ko. Ang gibuhat gabi, idol, ingon sa Kuya Mel Abukay si Chico ba? Ang gibuhat gabi, idol, nagbalukot og habol, ingon dayon, awu. O, diba? Kay bugnaw mo daw kaayo, diba? Ulan ba? O, diba? Wow, nice weekend sa iyo, Sir Lando. Ingon si Kuya, nung Monday, Armando, magatuwa, malabag. Oy, salamat kayo for watching, ha. Okay, mag-ingat po kayo dyan. O, diba? O, ingat-ingat lang. Sir, ang akong gibuhat, sir, gipatay ang aircon og mihabol. Wala po ako ang partner kay nagbiyahe. Correct. O, anak lang dyan, diba? O, ingon si Mary Ann Cabaluna. Hi, ingon si shout man, sir. Ingon si Pamar Mercado. Hello, Pamar Mercado. Ingat-ingat lang. Api-api lang. Correct. Wow. Ingon sinto tigana. Good morning. Oh. Good evening, DJ Lando. Sabado na tayo. Isang linggo na tayong naggitik-gitik. Makalingaw, makalibay, makatawa. Basta dyan, si Landong Bisaya. DJ Land, request, great ako nila ni Anet Gorda, Paita, o ni Nonoy Plinplin, at sa Maikana family at Borgonya, at Galuggugan family dyan sa Santa Catalina. DJ Land, request ako ng song, May Bukas Pa, at Pasko na, Sinta Ko. Thanks, DJ Land, si Toto Ikana. Salamat so kayo, ha? O, diba? So, na akong number, akong kitext mo, ha? 09. Atong balik ko na itong hotline, ha? Ang 0975-0723036. So, diba? Pak. Ganen. Diba? Oo. Happy lang, John. Correct. Regina, wow, ingon si Kuya Ryan. Kumusta? Okay lang ko, di ba? Ingat lang sa pag-drive, Kuya Ryan. Pakpak ko na gano'n. Hala, sir. Ato nang ilang may bunay. Love you ka mga request at masagot yung paminaw. Pakpak na gano'n. Regine! 3. Ito ang Tunog Marino live broadcasting from ZSCMST Campus sa Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Sisi na. Wow! Hoy, diba kasi nakadungo na itong magpa-advertise, no? This song is brought to you by, diba? Zenje Tailoring, diba? Tama. Zenje by Castro. Kita to, ha? Corrected by. I-contact lang dyan ang among hotline o contact ang among supervisor, ha? Diba? Ay, may buntag sa mga tennis stars, diba? Sir Sally Alian, may buntag. Sir Rosales, may buntag. Sir Kamatilano, Sir Johnny Ong, diba? O, ang mga presidente sa NFA, Nebo Tennis Club. May buntag, Sir Rowley Maravilla. Ilo, Sir, may buntag, Sir Al Pardelio. Sir Charlie Enerio, Sir Jeng Alvarez. May buntag, Arne Lee. Me and Kid and Lawrence Dumadil. May buntag. Happy lang, Joey Lood. Siyempre, si Angel Sammy Hall, yung tagya sa Engineering and Marketing Services. Hello, sir! Great ko sa ko ang bestie, guwapa o sexy na si Razel. Wow! O, diba? O, kay Sansan, ina o ama, nagbantay sa tindahan. Thanks, sir. O, diba? O, ingon si Sauda. O, diba? O, ingat. O. Wow! Soke, naminaw mi diri, kusog kayo. Diba? O, sa Mandarina. O, water refilling station. Diba? O, wow! Wala. O, diba? O. Wadyo ni mo inapulo akong tubig, bantay lang juga suki, ha? Bantay lang juga, ako jugang tukuan. Imo na jong ikuan, ha? Sa Korea, happy lang jod, mura kag kuan, ha? Mura kag, wadyo ni mo na pua, imo lang pito lang to kabuk imong gihatag na ko nga tubig. Mahuro to karon, bantay lang juga.
Mura jud kag kuan, mura jud kag akong boyfriend sa una, di ba? Iya kong ipasakitan. Akong boyfriend sa una, iya jud kong ipasakitan. Tapos karon magtext-text na yon kapit na December. Magtext-text sa karon, magtext-text sa karon kay makikita na ako. Ginoo ko. Ay na lang tani mo ex-boyfriend, ginoo ko. Ay na lang ta. Imo kong ibulagan sa una ka nangita kag lain na magaulaw kayo. Dito siya sa kuan kay naikaya kay ako daw kanang kuripot daw kay ko kay di ko magano siya tuwa sa may kaya kay magtext nagbulag na lang mi akong ex diyan magtext sa iyo kay magbalik magkikita siya nako Ginoo ko bagani mog naong oy pagulat lang kay padong nako Uy, inanap yan inanap yan tao say Ginoo ko kabalo na ko ka ng mga babae na mga uban istoryahe daw ATYH diba wala pa sa ex kaya ano daw sakitan siya sa una namutay sa ex may ka bagaan ni mong naong pagulat ya kay padong na ko Ginoo ko wow bagag naong hindi ako di jud ko ana ko di Hoy mana kong ingon ni Father Roy ba to sa kwan na internet ba na sa di ba? Sa Roy to yung pangalan ba na sa Tinodyo ng anes ang anak jodo, di ba? Kaya ingon man to. Ingon man tong anak nga, Mami, ingon ang anak ba nga, Mami, nakita na ko si Daddy. Kuyog niya si Ninang. Di ba? Kuyog sa Ninang. Ako sa lang gisundan, Mami, kanang insulod sila sa kwarto. Amo ba naninda, Ma'am. Hoy! Ingon ang Mami, stop. Di ba? Stop. Stop daw. Hunong. Imo lang isulti imo lang ibalik og sulti kung imong ikumpleto kung naa na ang imong daddy. Ay, Ginoo ko di ba? Nangaon na sila sa daddy. Di ba, Mami? Di ba? Ingon ang anak, Mami, alam mo, kabalo ka, Mami, si Daddy, nagkuyog sila ni Ninang, sunod sa kwarto. Di ba? Di ba? Pareho sa inyong gibuhat ni Ninong. Ayoko. Di ba? Okay. Ang ilang bana na negosyo. Na negosyo ang bana. Dito lang sa kuan. Ang sikuan po na networking ang asawa. Ang mga ninong lang may mo sulod na sa di ba nasa Aray! Mabuang ko bayot, di ba? Nasa kureko, di ba? Aroy, ano sa diyo? Bisayaw mga choy. Hello, may buntag. Inyong gibuhat ni Ninong, ha? Pantay lang dyan mo, di ba? May buntag, Doc Romy Bagongon. May buntag na sa Crystal Clear Vision Eye Center. Okay, Doc. Di ba ka? Di ba? Doc, kung naminaw ka, Doc, di ka mo sponsor, Doc. Mga tagon, buutan, mahilig mga community outreach, mga tagpadyon og eyeglass sa itong mga indigent nga mga bata. Koreko, di ba? Di ba? And Kuya Arnold Salute, di ba? O diya po sa One Sign Advertising da sa San Jose Kawa may muntag. Wow, nga si Roel Muleon da sa Facebook Gulayan, Sir Lan, na minaras minimo kanunay, always present to me sa Marino. Okay, salamat, kabalo mi, di ba? Kaya di ba mo always present maminaw, Ginoo ko, magpadala mo gulay na mo, magpadala man mo, always, ay, joke lang, Kuya Roel, Roel nga, binawangan na po tang Lando, di ba? Hi, Sir Lando, good morning, request sa Gog Song, bigay ka ng may kapal, kana lang, di ba? Kana lang, Sir Lando, salamat. Bigay ka ng may lay magayang text kay ang may kapal giseparate man jud ang may kapal bagag naong dani siya okay kuan pa ni sa og may kapal isa ra man ka word di ba wala joke lang 4893 bigay ka ng may kapal di ba
kanang kung kanang magpahatag ka og mga bagagnaong. Bigyan ka na may kapal ang mukha o kapal. Wala, joke lang na sa korek. Oo. Happy lang jud. Oo, di ba ana sa atoning ko anon diri. Hello, nagdamgo ingon po sa hello, good evening, Sir Lando. Shoutout ko sa mga kaibigan ko dyan sa Navy, si Ma'am Ice, kay Eli, Ma'am Cruz, Sir Ramondo, Sir Arif, Sergeant Tobel, Sergeant Sara, Sir Tiares, Ma'am Vera, Vergara, Ami, Daison, Melay, Imelda, Anan. Thank you, Sir Lan, from Vicky. Pa-request ko, Sir Lan, usahay, budots. Diba na may usahay, budots. Sir Lando, mo bati ako sa akong friend kay Gina Galog, akong mga sa akong mga gakanta sa hotel, Sir Lan. Salamat, please request. O, di ba? Ang kanta ng Buhay Sundalo. Salamat, Sir Lan. Ingon si Ate Vicky Daison, di ba? O, ingat-ingat lang. Good evening, Sir Lan. Palihog bati kay Chino diya sa 14th Street, Southcombe Village. Og sayang asawa, Sir, tagay sila og numero para daw sila makadaog, Sir, og swertres. O, di ba? Unya na si Kuya Mel, di ba? O. Palihog itukal ang ilang kanta, ang Ibig kong magpakamatay, Victor Wood. Thank you, Sir Lan. Ingon, bugnaw man daw gabi, nagbukot kog habol kay tugnaw kay Sir Lan. Vicky ni Sir. Nagkaon kog ice cream, Sir Lan. Si Ami ni Sir Lan. Wow, kalamin ninyo, nagkaon mong ice cream dia. Diba? Nagdamgo ko kay kusog kaayong ulan, Sir Lan. Si Imelda Yorong ni Sir Lan. Salamat, korek. Sir, ingon ang mga boys diri sa JP Bodega, naghikap-hikap daw sila og bao og nagpasamlong kay tugnaw kaayo, labi na si Paing og si Joel Barurut. Barurut, bum. Og siyempre, di ba? Unya. Ani ang atong ikaduhang set sa tong kapalaran karong adlaw. Pak A kanang ganon. few moments later. Because the letter ain't of you. Di ba nasa Oy, hello! Namina sa ko, Best Elmer Duarte diya sa Sugod, Southern Leyte, di ba? Oo. Happy, Jud, happy. Happy listening, my friend! Di ba? Correct, oo. Ano sa correct, oo. Hello sa Elmer Duarte, di ba? Leslie Sancho, Juliet Espina diya sa Cebu City, may buntago. Ako mga friends, labi na diya sa Tanggob City, si Al, Ombina, o si Ma'am da, iyang papag mama. Irigas ko sa atong mamag papa diya, pakpak kanong ganon. Hi, Leo! Si Leo. Mira sila nga, bunggat ko suka. Salamat to kayo sa The System Snack House sa akong attire karon, di ba? Di ba nasa salamat po sa akong mga angels, di ba? Mga angels ako, si Shai, Bryco, si John, thank you, Cham, si Isis, si Tantan, si Gabi, di ba? Leo! Huy, sagog maliyo karon. Huy, makaimamat karon mga makaimamat ta po karon Leo mga tao karon Leo, mga bag-o, mga interesting karon Leo. Nga medyo nagpuyo, layo kanimo, far away from you. Kay mamat ka So asam ni mamat sa internet, di ba? Layo kayo, may mamat mo ba? Isula sila siyempre sa internet na Leo, ingara po ka So Leo, ang imo pagkay mamatan nila Leo man yung mga prospective partners nimo through web, di ba? Through web, Freddy Web o Ate Web, ano sa di ba? Ay mo may mat karong nga mataw ka na through a friend, di ba? Gikan sa mong amigo nga mao ni sila, wow. So enjoy lang Leo. Or what ka balo Leo nga kanang imong kayman ka sa internet, he or she, kana siya, na karon sa town ug mo bisita nimo, di ba? Okay, do laman nagimamat mo kay example nara ko sa compound ang imong kaymamat dai nasa town, di ba? Makita mo sa Fort Pilar kay magsinimo kandila so ana sa maymamat mo karon Leo Tronet. Ingat lang Leo. Thank you. Sa imong karir trabaho kanino ay ma-handle kinyo ko kabalod ka Leo magpabalod ka nga makabalod ka og unsaon yung pag-handle ka na imong karibal karon sa trabaho o sa war karon. Kabalod ka kay medyo kuan ka. So imo pag-handle yun with tact and diplomacy. Di ba? Dapat with tact and diplomacy dapat naka-insert jud ka. Magdala sa imong diploma kay tact in imong insert man na, di ba? Ay like mo na ng spelling, di ba?
Kaya kung magkanang tuck-in ba, Teo Siki, di ba? Teo Siki na, di ba? So, imong so, wait, pag nindot so kayo, imong pag, di ba? Dili ka tactless, di ka patagal agbulirit sa imong baba. Na kayo nga maayo kayo mo yung pagkon, imong pagig kulo ka bildo pag istorya nila. Napadyoy diplomacy. So ipakita nimo na koy diploma so maayo kay jam rebare di ba na sa So imong mga opponent karon sa imong workplace karon, magtanaw nimo sa every oportunidad karon nga kanimo nga to put you down pagpantay-pantay jud ka. In front pa jud sa imong mga manager, sa imong mga amo karon, mga seniors karon. So ayaw itugot nga mula mo kuan sila. Don't let them succeed, di ba? Nga mulampo sila sa ilang buhaton para nimo. Bantay-bantay ka Leo ha. Sa imong kahimsog palawas karon Leo. Nay mato na ka sa doktor karon. Mato ka sa doktor karon Leo. Kayo magano ka na kay overall check up karon, general check up. So dili man siya karon imong gibate karon medyo dili maayo ha, dili maayo. Kung wala ka pamasahe, tawagin na lang. Kadi man ka, you are feeling unwell man, di ba? Pwede naman mag-stay rest, magtupad ka, magbiyahe pa ka, makalangap ka mga pollution, magalang ka mga tawagin na lang siya kung sa manakay. Kung naman ka, murag pamaulan, unsa pa na, basa mo na, bala ka niya, di ba na sa, ay naglakaw, pagpuyo na sa balay niya, bala. Nya para kay may doktor, mato ka sa doktor, may doktor nga, oy gyud sang pamaula sa Ginoo ko. Na mo ni palita by Jessic lang di. Inom ka tubig, na exercise, moram na di ay. Ay lagato po yun nas balay, tawagin na lang siya. Di ba na siya? Imong sorte ng numero karon Leo is 47, 36, 34 ug 23. So Virgo. Oy Virgo, sa gugma karon Virgo na kay medyo short trip karon. Basta short trip, dili kayo tripping lang pero gamay lang. Samaan ni Virgo, pat play daw be. Unod bokog unod. Di ba na kay short trip karon sa gugma nga mag-allow nimo nga ma-release nimo ang imong stress karon. Virgo. May stress nimo of looking for a relationship sa relasyon Virgo. So makita nimo sa mga karon o mga suta nimo karon nga you are much more relaxed karon Virgo. Nya open ka karon for a new partner. Hala, bongga, si Virgo walay partner. Ato ada yon labang sa Okay, so imong maimamat karon ang mga you have to meet someone karon nga partner at this time karong adlaw karong orasan jud Virgo hala 10 to 12 na. Ano sa Ginoo ko ala. Virgo, lagaw na, go na. Ano sa kore ba sa imong karera karon Virgo, Virgo. Ay Virgo, sa imong tabawan karon medyo na nag-zealous nimo. Quite zealous nimo karon. Take it next lang. Take it as stride. Stride lang, stand up stride lang. Okay, ayo jud ito gota kay success. Ang success open bridge envy dyan na di ba? Envy. So your success sa imong pagka-professional karon o mga personal arenas karon is a source of mga envy sa mga tao around nimo. So ayo lang learn to take it stride. Naka-open na sa imong legs. Ayo jud ikuan ayo lang kadlok ba. Sa di ba? Kay partner ka mga envy siya. Correct di ba? Don't worry. Mag-cause na no harm to you. Ayaw ilang kablakalaw. Tabaw lang dyan ka. Sa imong panlos kayo sa Virgo. Hi, good news kanon Virgo. Kay medyo wala na ka. Kay natambalan na imong prolong ailments karon Virgo. Di ba? So ang imong interest karon is continue lang sa mga preventive care karon. To prepare for preventive care lang to avoid mga relapse. Relapse ba Virgo kana sa ikaw babae ka ba ikuan ka no kay nasa imong lubot nakay relapse di ba ay nalapsan dito relapsan dito ayaw jud Virgo ingat lang so remain vigilant lang jud ay lagtulog vigilant jud kay baka mano sa Virgo imong swerte nga numero kon Virgo is 42 46 og 13.
Libra. Di ba? Hi, Libra. Don't worry, Libra. Ay, Ginoo, excellent. Excellent day ni mo karon, Libra. While nindot kayo. Oh, nado. Ang imo harmless fun karon, romantic, wala jud. Wow. Excellent day ni mo, Libong. Bunga mas Libra. Thank you. Kaya na kay special okasyon karon nga atinan karon. Kung na mangani, kung wala, pagpuyo na lang, garap ka. Para ang imong stress, ma-relief na siya. Oh, di ba? Oh, wow. Excellent day ni Libra. Ginoo ko. Ginoo ko. Pagkatay ka, dala ka kapre. Sa imong karira sa baho karon, Libra. Sa imong karira karon, Ay, Libra, maka-score ka more. Maka-score ka rog more. More points na ron kung i-compare sa imong mga karibal ka ron sa trabaho o sana, di ba? Wala. O kay imong consistent nga effort ka ron in your workplace. So maka-score ka, medyo masay. Kung nakay-work, mas mulamang pa ka sa imong karibal ka ron, di ba? Kung nakay business, mas daghan pa ka ginansya ka ron kasi imong karibal ka ron. Anak Libra, nasa, so close parenthesis, pas mo kay nito ka, di ba? Sa imong palaos kaimso karon na Libra, imong makuan karon sa imong makita, magkusuta karon sa kalingon nimo, concern ka about sa imong mga pagkaon, eating habits, di ba? Ang imong palaos karon, ang imong kahimso karon, dili man necessary na siya. Nga imo na pag-antuson karong adlaw. Ay Ginoo ko, basta imo na pagabuhaton, you have to still you do some. English man po ni Oy, kasabanta ni Mama Rebel Blanca. Hello Mama Rebel Blanca, Ma'am Peng, may muntag. Yan, may Blanca, di ba? Si Isabel, na nito tayo Belo, diyan sa turuan, di ba? So, maingat ka, ay pagkatala mo, to eat more fiber, eat fiber intake lang, eat more fruits, di ba? And vegetables, di ba? Correct, Wow, social, di ba? So, wala sa kay vegetables karon kay wala pa magpadala ang PSP gulayan, ha? Ano sa joke lang, pero imong swerte nga naman daw karon, Libra is 46, 25, 33, 54. Scorpio, di ba? Ay Ginoo ko, sa imong gugmay Scorpio karong adlaw ay Ginoo ko, dapat mugawas ka sa shell karon, pearly shell mo. Musayaw jud kag pearly shell karon, Scorpio. Mugawas ako sa imong shell karon. Kung in regards nga to tell someone karon, and telling someone you kinsa imong gi-admire karon, di ba? Og unsay admire, og imo tong ipakita niya og unsay imong gibati para niya, di ba? Di ba? Kini medyo a friend for home. Nga imong ma-develop sa imong amigo, ma-develop nimo some romantic feeling. Wow. So ayaw lang jud kadlok nga mag-express ka sa imong gibati karon ni Scorpio, di ba? Tama. Di good luck og sugton ka, bala ka. O kato ni Scorpio nga kana, magara pud mo na sa sa imong karira og trabaho karon, Scorpio. Ay Ginoo ko, pabantay ba Scorpio kay na ibang tao nga birahon ka pa baba. Birahon ka pa usub, paubos. Ayaw pabantay kay Scorpio, panta imo jung gamiton imong inner strength karon, Scorpio, inner strength to withstand kini nga pressure. Di ba? Inner, di ba? Ay kay gana, di ba? Inner row, what is inner ba? Ay Ginoo ko na kabana sa inner row, di ba? What is inner row? Di ba? Inner row is before nasa February row, di ba? Inner row, di ba? Inner row, February row, Marso, April, Mayo, di ba? Hunyo, Julio, Agosto, inner row, di ba? Di ba? Muna ang first month of the year, inner row, di ba na? Tama. So ayaw lang juga pag ano karon. Ay lang pa kuan sa mga tao daw nga birahon ka pa ubos. Ingat-ingat lang, di ba? Sa imong kaimso panlawas karon, Scorpio. Ay karon, Scorpio, batay ka kay medyo imong timbang lately, marami dako, di ba? Pero kung tayo karon nga oras, it is time to give some serious attention karon sa imong weight.
Today is the day nga mag-start ka sa imong para mag-weight loss ka, Scorpio, di ba? So ayaw jud i-underestimate karon ang imong kinahanglanon to be fit. Di ba? So, so take it to your heart, di ba? Take it to heart para ma-feel mo ang measurable, mas better na siya nindot ka. Ingat lang, katulong Scorpio nga tambok ha, katulong gusto kang magkuha na, di ba? Diet. So improve your diet, Scorpio. Imong swerte nga naman karon, Scorpio, is 51, 40, 25, og 16. So mananaman na ito, ikalong sa itong parang karong adlaw, di ba? Region, awa. Nobyembre 13. 2021. Back, ganon. Wow. Di ba? Kalimot daw. Kalimot ha. Ni Boss Totong, paborito ni Boss Totong Bayola, og ni Marie Bayola, ang akong family friends diya, mga Bulante, mga Kobyo, mga Venezuelo, og ang Triple A Fishing, ilang paborito ang lubat na ba? Og siyempre, nasa korek, happy lang jud, og si Kapitan, og mga maestro diya sa Triple A Fishing, di ba? At Marie, rigas ko itong kuhan, katong giyagkan ba? Katong Moreno, ng lami kayo. Ay! Kalami! Hello, shout out Sir Lan, pa shout out po sa Dukay family o Baliwasan Grande. Salamat sir, muha chup ingon si Ruby Barriatos Dukay. Sir Lan, good day, pa shout out sa taga Tulungatong sir, ingon si Marie Bayola. Wow, salamat kayo sa barangay Tulungatong ha. Mga Bayola pa si Bukbuk, si Makmak, di ba, ingat lang. Yung mga adalagang anak daw. So eskwela jog tarong ha, di jud magkuang-kuan, di ba? Boss Totong, salamat to guys sa Triple A Fishing, di ba? Mga Kobyo, Volante, Porozuelo, mga maestro sa Triple A Fishing ba? I miss you katong. Ate Rimari, katong kuan ba? Katong kung giyagkan ba? Katong naibungot-bungot. Ginoo wala medyo. Regards daw. Ingo maestro Totong sir, di ba? Wow, happy. Di ba? Korek, di ba? Back kanong ganon, di ba? Karon to no? Atiban ba no? Di ba nasa sa mga estudyante ha, prepare mo ha. Sa mga NSTP students na to, 1 o'clock, di ba? Salamat Digiland. My hotline number na ako ng Marino, ingon si Toto Hikana. Salamat yung kayo. Wow, ingon ang 7574 kasisid pa shoutout sa pamilya Parikasugsong Filipino by Easy Meal. Pa shoutout dito sa amin sa Asinan, Kasanyangan, lakas talaga ng radyo namin dito, pa-request og Filipino by Easy Meal, di ba? Correct. Og lubat na ba ha kay paborito na ni Boss Totong, Boss Totong Bayola og ni Marie Bayola, di ba? Sanan, pak. Hala, ilambay, bunay, labyog, pak. Regine! Ito ang Tunog Marino live broadcasting from ZSCMST Campus sa Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisi na. Lubat na ba? Wow. Hello, Sir Lan. Nakay number ni Sir Raimundo. Tagay ko, sir, kana wala niya number na ko, sir. Thank you. Sir Lan, to kari ang Navy kanta, sir. Para sila makatulog. Duty sila karon katong in the Navy. Galing kay Vicky Dyson. Thanks, Sir Lan. Wow. Ay, salamat kayo, ha? Ni Analiga Ryan Gakang, George Gakang diya sa Gusto, may buntag. Wow, nga mga friends sa Navy, sa Westmincom, sa Philippine Naval Command. Wow, sa Lieutenant Ernie Torita diya sa Naval Reserve Center. Wow. Ingat mo diya. Ni Pangs Maniban diya sa Air Force Reserve Center sa Arsen, may buntag. Hello, sir, kanang Nebods. Ako lang ba na, sir, ang tanaw ni mo karon sa FBA. Hi daw. Hello, Joven. I miss you. Hi. Imarian Cabalona. Hi, sir, kaunta, sir. Ngo si Jesse Manyaka po. Alas 12 na dyan, no? Lami, lang nga, wow, ngitong mo na.
sa Canan Express o sa Snags Market. Wow, wow, wow. Nasa Snags Market o Hamja Itiri, di ba? Oo. Oh, siyempre, ana, ano katong katulong set sa tong kapalaran karong adlaw, pakpak kanong ganon. Happy lang jud. Oh. Kay nagready na. Ang atong mga estudyante register na mo. Oh, sa inyong NSTP karon, register na okay ba? Oh, di ba? Oh, Kay ready na kami sa among NSTP sa itong mga estudyante dia sa LTS, CWTS o ROTC. Pakpak, ganon. Siyempre, mapasalamat jud kay kugihan jud kaayo o buutan na kugihan pa jud, smiling pa jud, like problema. Wow. Si Ma'am Renelsa, dahay tumanda, di ba? Siyempre, si Nel Isidro, di ba? Ang yung mga sa NSTP. Si Sir Bagtaso, sila, ang mga 3 mosquiteros, 2 mosquiteros, o 1 moskitera. Correct. Ano dyan na basta mga kugihan na nasa, di ba? Basta mga dahay, di ba? Flores, Tumanda, wow, di ba? Muna sila correct, siyempre, ang maabot na kuha ni Irma Flor Villanueva, si kuha ni Ayang Boy, si Nel Isidro. Ingon sa Oliki na po ni Sir Dublado daan sa wala joke lang kamo sa aming gara po. Kami Sagittarius, di ba? Oy, Sagittarius, sagugma, Sagittarius. No, karon nakay chance karon Sagittarius. Nga mangita karog mga new romantic karon partner karon. Quiet high. Di ba? Taas ninot kayo ha. Naman kay mga low points. Sa mga niadtong nangagi karon, don't worry. Makita nimo karon Sagittarius. Wow, high, quiet high. Makita nimo karon imong romantic partner bag-o. Di ba nasa di ba? Sa imong karera trabaho karon, Sagittarius, gamitan jud ang imong knowledge karon, og ang imong intellect. Intellect, di ba? Di na intellect, botelect, sa kulik Gamitan jud nimo ha, og imong knowledge mo na, imong comprehension, analysis, mga kuan na sa wow, TOS man na diba na sa gamitan nimo karon para sa imong karera karon. Liman ka, imo jung magsalig jud ka sa imong own instinct nimo, sa imong kana. Siyempre sa imong own business o nam kay business karon. Labi nag mga desisyon nimo karong adlaw. Di ba? As your judgment karon is on the right track na sa ingat-ingat lang. Wow! Bonggisius man ka, Sagittarius. Sa imong paglaw sa kaimsog karon Sagittarius, i-address mo karon Sagittarius, bantay-bantay Sagittarius kay medyo in the late ba mga recent katong naging adlaw nakay chronic problems. Di ba? So ano ka chronic chippy like ka na atong mga chronic chronic man ito chronic ka sa Uy, mas lami ang chronic kaysa chippy kuri ka na sa di ba? Kay medyo karon kay medyo kuan karon ha, makita nimo nga minor ka lang karon, di ba? Pero di nimo i-address ni karong adlaw, syempre maghatag nimo og kalisod jud kana imong chronic problems. Ingat-ingat jud ha today. Today is also para nimo is a preventive day nimo, preventative health nimo karon. Sagittarius, ingat ng jodo. Imong swerte nga naman karon Sagittarius sa 47, 25, 36 ug 23. Capricorn. Capricorn. Ang imong medyo gibatay karon medyo quiet, romantic karong adlaw. Ginoo ko. Nundota are in the mood. In the mood na sa mood. You have the mood to have more fun. Sa imong kugma karon. So imo Ginoo ko nadyo kay mga charm karon. Nadyo kay charma karon of someone special. Wow, charot. Ginoo ko, charm. So imo na pagbuhaton. Wow! Libre ka. You have to do so freely. Freely. Yeah, baby. Free. Katong salida dolphin, free willy. Di ba? Di ba na? Ingat Capricorn ha. Sa imong karera og trabaho karon, Capricorn. Mate.
Ay, Ginoo ko, bantay i-down na po ka Capricorn. I-down ka sa imong karibal karon sa trabaho. Ang imong karibal karon, i-try nimo mga mag-undermine nimo karon. Agay? Kung nay mga undermine nimo karon. So kung nay mga online nga tinda karon, ayaw ka mag-mine ha, kay baka undermine ka. Mine number 5, mine number 2. Ayaw ka mine diha, padili ka ma-undermine sa imong karibal karon. Make sure jud nga mo take kag measures karon to neutralize sa ilang mga effort karon, di ba? Tama. Okay, basta ikaw lang be at your best na lang jud. Be at your best, di ba? Correct mo na very much. Di ba? Sa imong panglawas sa kaimsog karon Capricorn, sa imong lawas karon. Ay, Ginoo ko, karon ayaw, biyain na dyan ka ng mga note snack foods. Biyain na dyan ng mga note snack foods karon. Labi ng mga high cholesterol nga pagkaon. Capricorn. Ayaw, biyain. So ayaw dyan, dapat i-reach nimo mukha mga fruits, mga fresh fruits. Kana para good for your health na siya. Mga fresh fruits. Exercise. Nya, siyempre, positive eating habits lang dyan, Capricorn. So ayaw dyan positive eating habits. Ayaw lang kag-positive sa coronavirus. Kayo, di ba? Di ba? Kaya di dyan ka kasulod sa kuan. Isolate dyan ka. Ay, mong swerte kung numero karon Capricorn is 47, 40, 53, og 25. Sa Aquarius, sa imong gugma Aquarius. Pasensya na to kay ayaw na ko kay ako ni, di ba? Hoy, sa imong gugma Aquarius na imo jong pugnan karon mga surprises karon. Labi na sa mga area of romance karon, di ba? So magbutan jud kag checkpoint karon sa mga area karon Aquarius. Checkpoint ni siya, di ba? Wala makasulod para ma-hold nimo yung mga surprise, imong i-hold na sila, di ba? So na amigo nimo karon nga medyo manay magkano nga to become something nimo karon more today. Labi ng mga unexpected turn of events. Di ba? Wow! So as they start out helping you with your work to end up looking at you with love in their eyes. Salamat juga kayo. Kuya Darwin Tumanda, salamat juga kayo. Salamat sa delivery sa Dahi's Cuisine o sa Dasisiam Snack House. Di ba? Sa imong karira trabaho karon Aquarius, sa imong trabaho karon Aquarius. Walay mga kuan ha, walay mga hugaw, walay mano sa imong mga oportunidad karon. Dapat imo jud kanimong self-confidence nimo, imong self-confident og siyempre determined people. Wala ano sa mo ni mga qualities karon nga may maghatag kanimo to counter tough. Manay magkontra nimo sa mga sitwasyon karon. Hutos karon medyo quiet easily. Di mo sa imong self-confidence nimo kay you are very self-confident og siyempre determined, di ba? Pakpak ganon. Hala ingat ng Aquarius sa trabaho ha. At least di ka i-down. So I allow jud nimo nga you have to kuan sa mga good impression nimo karon sa trabaho, good impression on others pod. Sa imong panglawas sa imsog karon, sa imong lawas sa Aquarius, ay ingat-ingat po ka sa imong panglawas karon. Ingat-ingat ka, take precautions lang whatever you eat. Pagkaon na pod. Kung nag-overeating ka, karong adlaw, medyo able to get yourself back on the track or ato ka sa gym. Di ba? Kung nag-overeating ka or siyempre, exercise lang, walking, brisk walking, jogging, di ba? Walking, nasa control lang juga Aquarius. So, imong swerte ng numero karon Aquarius is 41, 23, 26 o 15. Wow, Pisces. Wow, di ba? Pisces, di ba? Pisces, sa imong gugma Pisces naminaw si Ma'am Annette Carlos man niya, di ba? Di ba? Pisces, sa imong gugma karon Pisces, imo makita karon ang the most unexpected nga lugar karong adlaw coming from a long-standing nga amigo. Wow! Dugay-dugay sa tindog kay long-standing man. Di ba? A long-standing friend. Di ba? So, dugay ka ni alas 6 buntag pa sa nagtindog. Hantog karon Ginoo. So, makita ni mo sa ron sa isang lugar. So, kani mga emosyon karon medyo maninindot karon mag-simmering for long. Di ba? Simmering. Di ba?
Summering ba? Di ba? O kanang dili sa imong iro, sa among ning iring, summering. Sa among iring, di ba? Nakuha ka na sa Ay! Oh, nakoy likion ron, bantay lang dun. Ulat lang, kay mapatnatan niyo. Basta ano kag Pisces ha? O mga simmering for so long. O kang mga oras karon fruitful kayo sa relasyon nimo karon. Ano sa kulot o, di ba? Wow, Pisces, kaniyot kayong gugma ni Pisces, di ba? Na yung mga simmering for long. Simmering ba? Kanang dili, kung balik ko na, dili sa iro ba? Sa mo nang iring, simmering. Dili sa mong iro. Oy, bata, bongga. Bongga kay mong love karon Pisces, ha? Correct. Thank you. Oh, kay mo sorter ba karon Pisces? Karong launa diri Pisces, bantay atarungan jud bantay lang jud ka. Before ka mag-sorte mo kanta sa pagkataon kag live na ko dili. Sa imong karera trabaho karon Pisces. Sa imong karera karon. Oy, Ginoo ko. Kung katong Pisces nga nag-apply sa government ha, government apply sa government job. Oy, karon nga don't worry. Don't worry. You get some. Magkuha na ka good news karong adlaw, Pisces. Karong good news na. Wa may office karon sa Monday pa man. Dili ka madawat Pisces kaysa Monday pa man. Karon naman. Karon mga adlaw ang good news. Sabado man, close man ang government karon gi-applyan nimo. So Monday pa wala na, di na ka madawat. Di ba? So kining mga kalambuan karon manakatay mo sa karera karon bitaw. Mo na maghatag sa imong karera karon for a whole new level, new bag-o nga level karon. And this is a good opportunity nimo, di ba? Tingnan lang, di ba? Wow! Tingnan, salamat kayo. Sa imong kaimso panglawas karon Pisces. Ay, Ginoo ko. Pag matay Pisces sa medyo ano karon sa mga sakit sa ulo, headaches. Oh no. Low mental energy ka karon. Pisces, low mental energy ka karon. So taker lang jud, di ba? Kining mga elements karon kay kosa sa imong mga elevated nga stress. Kay stress karon Pisces, stress karon, di ba? Kay imo na experience na karong adlaw ha, o karong orasa. Napo kay mga minor frustrations karon Pisces, di ba? Na medyo na ko mo na makakuan karon, makakuan mo sa sakit sa ulo, di ba? Mga batay ha, ingat lang. So, Pisces, do yoga for maximum stress reduction. Yoga, di ba? So mukanta ka o kanta ni Yoy Bilami katong yugyuga na. Oy, Ginoo ko, nasa ako dito. So manato atong mong swerte ng numero karon ay Pisces di ayo. 35, 37, 23 og 33. So di ba? So manato kapalaran karong adlaw pagpaganaon. Nobyembre 13, 2021 ang atong horoscope sa tambal og di saboy mong tambal sa unsa mang klase nga sakit. If doctor persists, insert your symptoms. Get your card, your cash, and transaction slip. Thank you for banking with us. If we can find ways, sana bag-ampo lang tayo, Ginoo sobra. Ginoo ko. Happy lang, Jod ko rin ko. Wow! Di ba, Ala, di ba, sa Kuya Rondo, di dyan na, di na mo i-play lagi ang basilan, Jod, kay ang kuan Kuya Ron, di ba? Gitara man gusto siya, lisod pag ano siya, di ba? Wala lain Kuya Ron sa PHP Gulayan, pasensya Jod, pasensya, di ba? Philippine Geography na lang, di ba? Dijilan, ginawa ko na kagabi, 7 p.m. lumabas ako ng bahay, naghimas ako ng manok at sinabong ko. Terribly ang shuffle, may dugong Texas kasi 8 p.m. pumasok ako at tulo ko ng probinsyano, Dijilan. Pwede isang song, lupa daw, lupa, kahit ako'y lupa. Thanks, Dijilan. Ingon si Toto, ikana. Salamat to kayo, ha. Wow! Di ba? Ay kalimot ha, mga itong mga NSTP students ha. At 1 o'clock, please register now. Kaya nasa part, di ba? Kaya na dito si Sir Dr. Roderick De Treo, ang atong ano karon. Di ba? Sa NSTP, nasa correct, di ba? Nasa correct,
birch tree. Hindi ba sa ko, di ba? Kaya kini si Sir Rodel Trio man sa kasaligan. Mo kinuha ko kugihan. Matiduan pa jud ko. Hard working nga tao. Kuno basta ayon lang jud ko ana kay mo believe jud ko ani nga tawana. Wa jud say problema kung ako'y muduol niya, kung amot ang ninyo ha. Mother Trio magbantay to magkong Mother Trio ha. Ana jud pa kuno. Mapay nagpadala tag kuan, nagpadala tag 1.5 letter ni. Ay! Kay kulang. Kilala. Ay, nakain na. Nakabalak. Kalimot man ko. Oy, tigulan man ko. Sige, mo. Ko di ay, pwede naman papatod na sa. Pwede man ka magpatod, sir, no? Nalaman, sir, no? Kay kulang. Kay ang sa kuan ba, kulang ang kuan. Kay gamay lang kayo, gamay kayo. Baka naman. Baka naman. Ingon na ang Toto 86, sir, pa-shout kami din sa mga Barako Boys sa Bugasan. Wow! Mga Barako Boys. Asa mo dapit? Kaya naon ta mo ba mga Barako? Di ba sa... Wow! Galing ka, salamit ko kayo. Di ba? Wow. Kaya na ko 1.5, gano'n mismo mo dahil. Pero okay na kayo ko. Remember nga, Coke adds life, di ba? Pepsi adds wife. Uy, salamat sa kayo. Hala, ito ng ilamba. Ibunal, ilabyog, pakpak ang mga request sa itong masuting paminaw. Pakpak! Regine! 106.7 Marina News FM. Season na. Ito ang Tunog Marino live broadcasting from ZSCMST Campus sa Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisina. Ay, salamat. Powerful kay Coron. Alive and kicking. Salamat so kayo sa NSTP. Salamat tayo sa NSTP, headed by, siyempre, ang head sa NSTP, si Miss Renalyn Dahay Tumanda. Salamat to kayo. Nelly Cedro o si Sir Bagtasos, di ba? Salamat to kayo. Basta di ko magsaba, basta buso. Ay, buso na. Hala, manamilit kong sayo. Nga naman, kapag pipipimikain, na imukan diri nga, pinakanindo itong buutan yung nga tao ko niya, 1 o'clock ha. Amo itong i-prefer pa yung among kuhan diri, pa studio na mo. Buutan, kasaligan, kugigan, ginoo ko na siya, kuhan pa dyan, maduulan pa dyan, kung ako rin maduul niya, kung na yung maduulo ba, di dyan, bitawan na sa, si Dr. Roderick D. Tueyo, nasa kurin. Hala! Ay, mga tatag-hearing, gabi na. Ang hearing, ang mga numero, ko ano, pagpag ka na gano'n. For 2 p.m. Irambol. Gisulat ni Sir Trio. Si Sir Neil po, siya tiban-ban, tanaw po siya. Ay, muna muda ko Sir. Para sa draw, kanong alas 2. 863 o 683. Di ba? Rumble o target na siya. Unya 5 p.m. Slide lang 736. Wow! Uy, tinodyo ka na. Napadiri inyong pwede slide ninyo. Pwede sa alas 2, pwede po ka mag 412, 411. Nagka alas 5, pwede po ka mag 963. Di ba? Wow! Hala, slide lang 368 na 963 sa di ba? 736 993. Wow, 399, di ba? Hala, pili na. Di ba? Manamilit na po ko ninyo ginoo ko kinata sa oras ha. Siyempre sa programang Katupngan pwede mo labuan sa Gitik Pasiyaw na ng Bisaya. Siyempre magpasalamat sa among College President Dr. Jaime Jalon. Sir, dagang salamat and the Board of Trustees, di ba? And the SSMC family. Siyempre
sa din sa External Affairs and Academic Services wala si Dr. Roderick Detreo. So, salamat po kayo, sir, sa pagsilbi sa itong mga estudyante, sir, sa pagbakuna para ito pagpatanong di ba? Siya mangya, di ba? Yung mga gisakupan nito, Ma'am Gianna Gonzalez, sa Gian Palpacruz, Ma'am Omar, Abipuada, o sa Tanan, di ba? Si Ma'am Katrina, di ba? O sa NSTP, di ba? Once again po ni Mies Reynolsa, Dahay Tumanda, di ba? Di ba? Ni Nel Isidro, ni Sir Bagtaso. Salamat po kayo. Hoy, siyempre, salamat po sa among broadcast operation supervisor. Walain ang gwapo, buutan, kasaligan gapon. Walain si Dr. Rinalyn Tidahay. O siyempre among station manager walain kundi si Engineer April Vincent Lapinia. Oo. O among broadcast technician walain si Eleuterio II o si Ruben Fajardo. O diba? So kaning nga sa sulugoon ang tigitis sa wanangan tig pagkatawas kahanginan walain sa Bisaya sa akong programang #GGPLB ang gititik pasiaw ng Bisaya ang programang katukman pwede malabuan dili na sa sikat nga istasyon karong panahon na walain ang 106.7 Marino News FM. This is 106.7 Marino News FM, broadcasting from the heart of Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology.